Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador ug ipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa, miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan, wala mo tubag si Jesus, bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matagpas ko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigog na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo, nga ilang gitugyan sa Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay kagabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao, gidani sa kadagkuan sa mga hari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas o ipapatay si Jesus. Apan, nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man nining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansa sa krus! Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansa sa krus! Sa pagkakita ni Pilato, nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, ug nanghunaw at tubangan sa mga tao, ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya, ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami, ug among mga anak, maudat ugi sa silo sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatas niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti, ug isiluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo silag kuruna, gikan sa mga sangang tunukon, ug gipahaom nila kini sa iyang ulo, ug ipabitbit nila siyag bugang sa iyang tuong kamot. Unya, nangluhod sila sa iyang atubangan, ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo! Unya, giludan nila siya. Ug gikuha nila ang bugang, ug gibunal sa iyang ulo. Humanila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula, ug gisuluban sa iyang kaugulingong bisti, ug unya gidala sa gawas
aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nihabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalavera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang inon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus, ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi gripa. Human ni ana, nanglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila sa Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katumuguba sa templo? Ug mutukod nini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwas sa ang imong kaugalingon. Kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban. Apan dili siya makaluwas siyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tanawon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Elay, Elay, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha, usa kanila midagan ug mikuhag ispungha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug itaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tanawon ta kung muanhi ba si Elias, aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Mangluhod ang tanan. Manindog. Unya ang tabil sa templo, nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos, ug natay-og ang yuta. Nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli. Ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang ngupnganan, ug tapos mabanhaw sa Jesus, miadto sila sa balaang syudad. Ug didto nakitaan sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo o niingon.
Siya Siya gayon ang ang Anak anak sa sa Diyos. Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod. Maigsuon, karong adlaw nagsugod na ang Semana Santa. Lain-lain manig date no sa sunod tuig pahibaw-on ta mo sayo-sayo. Unsa karon March 29. Sa sunod tuig sayo-sayo no March 21 ang Palm Sunday. Mo ni ang pagsugod sa Semana Santa ang Domingo sa Bendita sa Lukay. Ganina nag-blessing ta dito. Simbolo kana sa kadaugan ni Jesus ang pagsulod niya dito sa templo. Naminaw mo? Okay. So kadaugan kana niya dili na para ungo ha. Wan magpa-blessing para ungo. So para ungo dili na panghadlok sa ungo ha. So mo na no tuyo na to na simbolo niya kana pod gamiton pa na sa sunod tuig malaya naman na sunugon na siya sa Martes sa dili pa ang ang Ash Wednesday. I think February 10